Sidano, Leonida Sidano, Ivan Canila Sidano, Inita Selma, Honoria Pansoy, Agustin Baba. Isa pasalamat sa mayong panglawas o sa mga kanagmilani, Candelaria Cabatuan, Alejandro Cabatuan, Dolores Anyabisa, Roberto Anyabisa, Livenia Anyabisa, Jose Anyabisa Sr., Dativa Anyabisa, Perla Jimenez, Era Cabiso, Erlinda Cabiso, o sa Tanang Kalag. Anak pamisa si John Lloyd Cabatuan and family. Pamisa sa Kalag ni Luis Paraga ug Magina Paraga ug sa tanang mga Kalag. Nagpamisa Paraga family. Pamisa alang sa mga Kalag nila ni Guadalupe Aquiras, Pedro Aquiras, Mamerto Aquiras, Emiliana Corpornio, Mamerto Herasmio, Gaudiuso Herasmio, Pelomina Bastalo, ug sa tanang Kalag sa Purgatorio. Alang sa Kalag ni Lilia Herasmio. Thanksgiving for the gift of life from Raul Castro. Thanksgiving for the success of Castro Yudiku. Pamisa alang sa mga kalapnitan ni Anastasia Ingracial, Constantino Ingracial, Manolo Ingracial, Menelia Ingracial, Asteria Ingracial, Roberto Dixon, Gaudiuso Herasmio, Pelomina Bastalo, Victoria Ingracial, Kiriko Dixon, ug sa tanang Kalag sa Purgatorio. Pamisa pasalamat sa tanang grasya nga nagawa. Pamisa pasalamat sa mga Berlin Sarikla, Berlin de Gracia, Senior San Roque, Senior Santo Niño. Pamisa alang sa kalapnila ni Bernadette, Amado, Leonora, Filemon, Anselma, Angel, Laurito, Crespito, Alfredo, Carlito, Andang, Eli, Toriano, Latia, Enaro. O sa tanang Kalag, wala na naghandong kanila. Ang nagpamisa, Barpido, family. Pamisa alang sa mga kalapnila ni Melicio Soliva, o ni Bernardina Soliva, o sa tanang mga Kalag, wala na minangdumi. Ang nagpamisa, Soliva family. Pamisa alang sa mga kalapnila ni Sebriano Tumulak, Fabiola Tumulak, Sinon Amaro, Pilaria Amaro, Delia Mirali, Belinda Cañete, Jovin Cañete Sr., Leonora Sasi Idanyo, Romulo Tumulak. Pamisa alang sa kalapnila ni Cecilia Gabon, Simon Gabon, o sa kanang mga Kalag na wala na ilang handong. Nagpamisa Rosario. Thanksgiving Mass for all the blessing received, offered by Miss Annie Bantoa and family. Prayer offer for the souls of Eileen Bantoa, Epifania Barito, Barita, Chodoro Barita, Oliver Glodopis Sr. Isa pasalamat sa Ginoo ug ni Mary ug ni
Ipasal si Cayetano Mark utang sa iyang exam. Kamisa sa tanang mga kalag sa purgatorio, ug labi na kadtong mga kalag wala na ang duma. Isa pa salamat sa mga grasya nga among nagawa karong bulana na mao ang pinansyal ug ang among negosyo nga gamay ug maayong panglawas sa tibuok na akong pamilya, kalinaw sa pagpuyo o permanenteng trabaho sa akong bana. Ang nagkalat, Vista and Family. Kamisa sa mga kalaking lani, Rosmero Anyagisa, Eleuterio Ibarita, of death anniversary ni Filomena Ibarita. Kamisa alam sa mga kalakilan ni Valentin Cañedo, Damiana Ingaling, Flavia Abad, Antonio Tamusa, Leon Cañedo, Romana Abad, Vicenta Mamre, Hilaria Manubak, Eduardo Cañedo, Clody Cañedo, Jonesio Cañedo, Fernando Hertes, Janet Hertes, Salvador Hertes, Diomedes Manubak, Josephine Manubak, ug sa tanang kalag. Pamisa sa mga kagabila ni Beatriz Ribino, Elisa, Edgar, Filipa, Amparo, Felix, Orvida, Loncio, Gregorio, Bertolo Sr., Peslita, Maximo, Caridad, Asita, Rayo, Juliana May, Rufila, Stanley, Kamangkata. O sa tanang mga kala sa purgatorio, mawala na naghandong kaniya.
Thanksgiving Mass for all the graces received and good health. Kamisa sa pasalamat sa Birhen sa Rikla, Naghalad Jimenez Family. Misa pasalamat sa mahal na Birhen sa Rikla o sa tanang grasya nga nadawat na kag-adlaw. Pamisa usab alang sa mga kalaknila ni Regeno Talandron, Kinara Selion Talandron, Ines Paran, Pedro Selion, Julia Sakon, Simeon Sakon, Lianda Sakon, Rencio Ubanos, ug sa tanang mga kalab sa purgatorio. Pamisa sa kalab ni Doroteo Permasio, ug sa tanang kalab sa purgatorio, labi na sa kalab na wala na ng handong. Nagpamisa, Lindy and Christian. Pamisa sa tanang mga santos o sa mga kalab. Nagpamisa Badayos Family. Pamisa sa mga grasyang nagawa o sa maayong panlawas. Pamisa sa mga kalapida ni Ali Amberco, Dimitria Alindao, Mauro Alindao, Alberto Limosinero Sr., Polito Limosinero, Cesar Aramita Sr., Leoncia Atabilu, Rocky Atabilu, Socrates Rodrigo, Iva Sidano, Maria Socorro Cañada, ang nagpamisa Joan Noel Lemones Cero. Thanksgiving Mass, thank you Lord for the graces received, offered by the Magan family.
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Kristo, pagkukma sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay nga naa kaninyo. Atong isaulog karon ang solemnidad sa Kristo nga Hari. Ang katapusang Domingo din gitarikan mong kalendaryo nato sa simbahan. So kita kitay duman ang atong pinunanay nga hari sa kinabuhi sa Jesus. Kung madanglan kita mabalik kaniya, isip ang Alpha and the Omega sa ating kinabuhi. Uban sa mga intensyon na atong nabasa atong ikuyong ang atong kasalag sa kalunan. Kung mga isono kita mahimong andam sa pagsaulog ng Santos na Misa, maginulsol kita sa atong mga sala, kung kita pasaylo sa atong pinagawang mga. Kaluyan ang kita sa Diyos nga makagagamot sa tanan. Ug pasayon sa itong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, dito sa langit.
O Diyos nga gamhanan ug maluluyon, ibungkag mo ang mga gahom sa dautan, o gibago mo ang tanang butang diha sa imong anak nga si Jesucristo, ang hari sa tanang kalibutan, ang tanan sa langit ug sa yuta magsangyaw na sa imong himaya, ug sa walay punong magdayeg kanimo. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buyog karyo man kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kaangturan. Pagbasa ikan sa pasaw ni Propeta Daniel. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong pananahon. Kung nakita ko man sa mga panganod sa langit, ang daw sa katao, binuhol siya sa walay katapusan. O gipailas siya kaniya. O kaniya gihatag ang gahom, ug ang himaya ug ang gingharian, aron nalagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo.
Pagbasa. Gikan sa pasawon sa among ipadayon. O gikan kang Jesucristo, ang kasaligang saksi, ang unang gibanhaw na mausap ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Gihigugma kita niya o pinaagis ayang kamatayon. Iluwas kita niya sa atong mga sala. O gihimong usa kaging harian sa mga pari, aron mag-alagad sa iyang Diyos o Amahan. Iyan ni Jesucristo ang dungog o gahom sa walay katapusan. Amen. Muanhi siya uban sa mga panganod o makita kayo siya sa tanan lakip sa magkansang kaniya. Maghilak sa kaduol ang tanang katawan sa yuta tungod kaniya. Inuod kayo kini. Amen. Ako ang Alpha ang Omega, nag-ingon ang Ginoong Diyos na labing gamhanan, ang Diyos karon kaniadto ug ang muanhi. Ang pulong sa Ginoo. Ang ginumanakan ninyo. Kinudlugikan sa Santos nga Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Unya mibalik si Pilato pagsulod sa palasyo o gitawag niya si Jesus o gipangutana. Ikaw ba ang hari sa mga Hudyo? Sa Jesus mitubag, imura ba gayud kining pangutana o gisultihan ka ba Ginoon sa uban nga mitungod kanako? Si Pilato mitubag, Hudyo ba pagod ako? Ang imong kaugalingong katauhan o ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo nga kanako, unsabay imong nabuhat. Si Jesus mitubag, ang akong gingharian dili niining kalibutana, kon ang akong gingharian iya pa niining kalibutana, ang akong mga sakop makikaway unta aron dili ako ikatugyan ngadto sa mga Hudyo. Apan lagi ang akong gingharian dili iya nining kalibutan. Tungod niini nangutana si Pilato kaniya, hari ka ba diay? Si Jesus mitubag, nag-ingon ka nga ako hari. Tungod niini natawo ug nianhi ako sa kalibutan alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuoran. Ang anaa sa kamatuoran, mamati kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
So sa ato nagikaingon kaniha na kita karon sa katapos sa adlaw niining tuig sa simbahan, liturgikan mong kalendaryo na karon atong giselebrar ang solemnidad, ang akong piyesta sa Kristo nga Hari. Kristo atong Hari, Hari sa kalibutan ug ang pinunanay nga Hari sa universo. Tingali, kay Bautan, nakakita ta sa mga salida, nakakita ta mga o nakabasa ta mga istorya kung unsa ang pagkahari kundi sa kalibutan na tutan-awon, di ba? Ang mga hari nagpuyo sa palasyo, ang mga hari na idaghang mga mga servants na alagad, doon ay mga daghan kaayong mga kaptangan, no? Mo ni ang hari sa kalibutan. Apan sa Jesus ingon sa Ebanghelyo karon, ang akong tingharian o ako hari, pero dili ini kalibutan. Lahi na pagkahari sa Jesus. Kaya nga naman sa Jesus, anak sa Diyos, ug hari dinhi, dili dinhi sa yuta, kundi dito sa langit, o gani kita ihangyo na siya unta atong paharion dinhi sa kalibutan. Dito tingali nga atong himong kanang reminder kanang si Jesus dili dinhi sa kalibutan siya ang hari, no? Dili siya dinhi sa kalibutan nga atong pagsabot sa iyang pagkahari. Familiar mo sa cards, di ba? Play cards. Naay hari? Wala. Okay. Unsa man ang naadiya sa hari, unsa may mga gitawag o no? Naay gitawag o spade, hari nga spade, hari nga diamond, hari nga yung lagi hari nga club. Okay? And then hari nga heart. Heart of spade, heart of diamond, heart of heart. Okay. King of clubs, king of spades, king of diamonds, and king of hearts. Sa Jesus, no, kininindot nga mo rin kapainom na ito. Sa Jesus, dili king of spades. Kaya nga naman, ang spades, kanang mga tao na dunay, mga sakop, mga armies, mga troops, no? Spades and firearms and swords. Sa Jesus, sa iyang pagkahari, wala siya diini nga nasa mga tropa na makikaway, makikasda sa lain-laing mga lugar kay sa iyang mga kaaway. Kay si Jesus, lahi ang pagkahari. Dili po si Jesus, king like clubs. Isa man ang clubs. Sa una, ang mga hari na sila'y way, no, na sila'y mga grupo, kunya ang ilang purpose nila mag-enjoy, mag-entertain. Ang ilang ganing buhaton, no? Okay, yung dumaan na ka ng mga Colosseum, kanagong sabungan, no? Inanamana, no? Kung sa may ilang sabong dito sa una, dili manok. Kung sa ilang sabong, ha? Dili lang tayo, kundi kami tao. No? Nakita mo ng mga salida na itawag ko gladiators, kanang mga nag-away, para i-entertain nila ang hari. Magagiyamang mga alipulas, si Jesus dili na ang hari. Kay si Jesus did not come as a king for entertainment. Si Jesus diyan sa kalibutan, aron mag-alagad, aron muluwas sa katawunan. Si Jesus said, it's not a king of diamonds. He's not a king with living in a palace. Hindi siya hari nga naidaghan kaayong mga ulawan o mga diamonds sa iyang kinabuhi. Gamit si Jesus, perte ka simple. No? Pobre gamit si Jesus. Kaya siya anak raman sa ordinaryong panday ni San Jose. So Jesus is not the king of spades, king of clubs, king of spades, but Jesus is the king of hearts. Ano man, kay tinud-anay si Jesus hari, pero ang iyang kaharian naa sa atong kasing-kasing.
Lahi siya na pagkahari, kaya niyang gitudlo nato, dili pakig-away, kung dili pa higugmaay. Dili siya hari, nga makig-asdan sa lahing mga ginharian, kundi hari siya nga iyahan sa kuko ng uban pinaagi sa pagserbisyo o paan pinaagi sa pagpangluwas at sa bukma. Mawin, kahapon ba, sinihisgot na suryahanay ni asa malibutang ng Kristo na hari. Kapag mo nga mabakay na siya, ano kaya wala na may itaasok maayon, kaya naa siya meaning. Ang iyang kasing-kasing, level ra sa kasing-kasing sa tao. Tanawag ito, level ra ang kasing-kasing. Kung siya'y pasabot, na si Jesus, hari tinod siya, pero hari siya naka-level sa atong kasing-kasing. Kabalo siya sa atong mga kasinatian. Kabalo siya, makasabot siya sa atong nagiyan, o gani iyang ang tabangan. Mao gani, nakita din sa kalibutan, bulahan ka, kung imong yung gidawat sa Jesus, isip hari sa imong kasing-kasing as the King of Hearts. Nga naman, kay Jesus, na siya ihatag nato. Una, power. Dili power, dili gahom para ka makigbatok sa uban. Dili gahom nga ikaw magpakigbabaw na mas maantigo, mas makamaw ka sa uban, pero gahom para mabuhat sa mga insakto o sa mga maayo na mga buhat. The power to do good and the power even to love people who are not lovable. The power to forgive. Diba kasuway mo ka na gusto ka mong lubat sa kabutang pero makainom kang tao na dyan ko na sa'yo ka dito. Diba di man sa'yo pag binuutan, mas dalit na binuang tinuod? Mas dali nga nahimo kang faithful mabana kaysa mangita kag mga lain-lain nga mga gusto ni mong igubaon. Mas dali na kaysa tinunanay ka mabana o asawa. Mas dali pa nga mupasaylo sa imong mga kaigsuunan nga nakasala nimo. Dili sayon pinangin ka gahom. Itin sa ihatag ni Jesus na gahom, ang gahom sa pagpasaylo, ang gahom sa pagpaubos. O ni gahom, dili gahom nga akong lupigon ang uban. Jesus also gives us another P, which is a privilege and a position. Unsa man ni? Kung atong dawaton sa Jesus isip hari sa atong kasing-kasing as the King of our hearts, then God will give us the privilege to be called children of His Father. Kita mamahimong mga anak sa Diyos. Tawag na niya. Ilabi na umadam lamingon siyang anak, dali, anina, sold na, hindi sa kinaligan sa namin. That is, ikaw mahimong pariho sa mga anghel, mahimong pariho sa mga santos, because God will give you the privilege to be one of the blessed in heaven. Basta sa Jesus, ang atong imong hari sa atong kasing-kasing. Kung si Jesus atong dawaton, isip hari sa atong pamilya, Jesus will give us this power, this privilege. And lastly, si Jesus, kung atong dawaton, isip hari sa atong kasing-kasing, He will give us the greatest possession. Kung sa maning possession, dili position, pero possession. Ang possession of paradise of heaven. The possession of eternal life. Ang kinabuhi nga wala na katapusan. Ang ganti sa kinabuhi at sa kalibutan na wala na pagkatapos na kalipay o kalinaw dito sa langit. So with God, Jesus, ang hari sa universo, ang hari nga gikan sa langit atong paharion sa atong pamilya, dili kita mo'y maghari-hari sa atong pamilya, sa atong lugar, kundi si Jesus. Kung si Jesus hari sa atong kinabuhi, yan ang karagaan ng tulog. The power of the Holy Spirit, the possession of eternal life, and the privilege to be among the blessed in heaven one day. Tinaupunta, nining atong pag-celebrate sa Kristo na hari.
dinuganay, ngayon na to siyang hari sa akong kasing-kasing, hari sa akong pamilya, ug hari dinhi sa among nasud. Amen. Palihog mo. Nagato kami sa usa ka Dios nga amahan magagagamon sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagato kami sa usa ka Ginoo sa Jesucristo nga butong anak nga Dios. Gianak samahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Kaya nang binuhat kiniya sa amahan, pinagi kaniya ng alimo ang tanan, tungod ka natong mga tao, gaalang sa itong kaluwasan. Kanawag siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansan sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagaantos siya namatay og hilubong sa katulong adlaw na banhaw. Siya mismo aron matuman ang kasulatan. Misa kasi sa langit ang nagalingkod sa tuo sa Dios. Mabalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. O ganiyang tingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoo ang magbuhatag sa kinabuhi. Nagigikan siya sa mahanog sa anak, dugan sa mahanog sa anak isimba sa ugihimaya o gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos, Katoliko, Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, kung sa kinabuhi, kung sa umaabot na kalibutan. Amen. Uban sa limaya nga balay pagkatapos nga labang kamanduan, ang amahan nagpahiluna sa iyang nagpakatawang anak nga hari sa tanang mga binuhan. O moingon kita, uban ni Kristo ang among hari, amahan, dungga kami. Dungga. Nga ang atong katolikong simbahan, magpadayon sa pagdani sa mga katawhan, ngadto sa gingharian, nga dili iya sa kalibutan. Magkampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga Nga ang dagko ug gamhanang kanasuran, mulikay sa kabuhi, ug mangita sa tinuod nga kalibutan. Magkampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga Naalam niya itong nag-antos sa nagkalain-laing matan sa sakit, nga makabatuon na sila, ug hingpit na karingan, ug kahupayan diha ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga Nga ang mga nagalagad sa mga masipiton, ug ubang butong sa kapilingan, makabatuon kanunay o grasya sa pagkalabuntay o mapanaligtan sila. Magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magngalampuson nunta ang tanan nga kalukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalamon ang atong pagtuo ug paglawom isip mga binunyag. Magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Camuno, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga Nga ang mga nangamatay, makadayon sa presensya sa ilang manuluwas, ug magpuyo uban kaniya sa kahangturan. Magampo kita sa Ginoo. Uban ni Kristo ang amahan, dungga
sa among Ginoo ug Hari, sa among pagtampo sa katawhan o sa kalibutan, atagi ang usab-usa ug kaisog nga mubarog nga maunungon kang Kristo ug sa iyang simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngayon, ang kapitaro ng ako ng inyong sakripisyo, dawato ng tas sa Diyos na mahan, makagagamong sa tanan. Ano sa pagdali pagmaya sa para sa pagkakusanan ng Espiritu Santo sa sila. O Ginoo, nagahalat kami kanimo niining sakripisyo sa misa. Tinagin ini ang katawhan giuli ni Kristo nga na kanimo. Makapadangat unta kini sa kayusa ug kalinaw alang sa tibuok kalibutan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manakaniyo. Ibayong inyong mga kasing-kasing.
kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mga Diyos na dunay makagagapong sa tanan. Angay matarong kayo nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay gidihugan mo nga hari nga walay katapusan ug hari sa tanang kalibutan sa Jesucristo imong bugtong anak ug among Ginoo. Dito sa altar sa krus, sa iyang paghalag sa kaugalingon nga putling nga biktima alang sa kalinaw, gilalang niya ang mga sakramento sa kaluwasan sa tao. Sa iyang paghari sa tanang mga binuhat, itugyan niya nanha kanimo ang usa ka gingharian nga lupok ug walay kinutuban. Ang gingharian sa kamatuoran ug sa kinabuhi, ang gingharian sa kasantos ug sa grasya, ang gingharian sa katarong, sa gugma ug sa kalinaw. Ubos na ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nag-aawit sa usa ka bagong awit sa pagdaig. Luyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit, sa ilang pagsangyaw sa inyong walay punong himaya, kaya sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-inom. Santos kay ikaw, O Ginoo, ang tumuran sa kanang kasantos. Ipadala imong Espiritu ang pagsantos ni mga gasa, aron mahimo kini alam kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa ikaw kalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa mga tinud-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana. Kay kini mao nga akong lawas, akong itugyan alam kanimo. Sa samang paagi tapos ang kanihapon, mikuha sa sakalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, nihatag nini ngadto sa mga tinud-an ug miingon. Dawata kini, ug Panginoon kamo nga tanan di kaniini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay ng kasuotan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasayo. Buhata kini aron paghandog kana. Kini ang misteryo sa pagtuto. Si Kristo ay bunitahin, sarili ay inihain, bilang pagkaitinugin, pinagsasaluhan natin, hanggang sa siya'y dumating. Hanggang sa siya'y dumating. Aron paghandog sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo,
Nagahalad kami kanimo, Amahan, liningpan sa kinabuhi ukalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayon nga matubang ug mualagad kanimo. Imo nga kami nga makalawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimbit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among Obispo, ug sa tanang mga pari. Inumdumi usab ang mga igsoon na nangamatay, siyempre na silang tanan mong ipainungdan ng Santos na Misa. Umon nga mabanhaw sila kung tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dahil silang tanan sa pagsulong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, mga kaming mangayan nga makaambit sa kinabuhing tunay, uban ni Maria, inahan nga ulay sa Diyos, uban sa mga apostoles, ug San Luis Maria sa Monfort, Pambiyaga Maria Luisa de Jesus, ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila kung ikaw nga dayon, ug amo ikaw nga himayaan, pinaagi na Jesucristo, imong amin. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, ihatagan na kanimo makagagahong nga mahal, ihasa kayo sa Espiritu Santo, ang talang dumugong himaya, ang sa kahangturan. Karon nag-ampo kita sa mga pinanggapamahan. At ang gamito ang mga pulong itudlo ka na sa mga. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang kautan ug tanang katalagman. Atagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinawangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug nahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo nag-iungkas sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw natawag Ginoong among mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, kung sibo sa imong kabubuton, atagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug haring hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ka na kung palang inigsunay ng dahil ko na.
Jesus, anak sa Diyos, sa ganang Maria. Siyang Kordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala sa kalimutan. Kulahan kitang tawagan makamit sa iyang pagkakas. Act of spiritual communion. Ako, Jesus, nagatuo ko ikaw na nasa labing dalaang sakramento. Higugma ko ikaw labaw sa tanan, gako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sa milindili ko man ikaw malawat diya sa paging sakramental, umaring ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangtod ko ikaw sa magkaniya ka, uban ka na ko. Kung hingpit kong iusa ang akong kaugalingon ng kanimo. Ayaw itugod na ako mamimula kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo.
Magampo kita. O Ginoo, tiyatagan mo kami kang Kristo, ang hari sa tanang binuhat, nga kalano na lang sa kinabuhing dayon. Tabangi kami pagkuyog kinabuhi, nga subay sa iyang ebanghelyo, ug dana kami nga sa kalipay sa iyang gingarian nga tunay. Din siya buhi ug ari, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manakanipyo. Orasyon pinaka. Diyos, among mahal, misampit kami kanina, niining panahon sa aming paginhawa. Nga unta, mapanaligdan mo kami, batok niining bulga sa COVID-19 virus, na mikalas na sa pipila ang mga kinilig sa among kaigsuunan, o nagihagom sa kalighan. Nangaliyo po kami sa imong grasya, alang sa mga taong gitahasan sa pagtuon sa himunan, niining maong virus, na nagdala sa makalilisang sakit. Giyay ang mga kamu, ug lamdagi ang mga namunan sa mga doktor, na nagalinang sa mga sakit. Subay sa ilang kapakos, ug ginuyugan sa bunga ug kaligid. Kanila usab ng mga kawali, sa lokal ug nasod ng pangagamahan, ug kanilang mga pribado ng mga ahensya, nga nangitaw kasubaran sa makong epidemya. Makatagan ta sila sa imong Diyos muna. Mga liupusag kami kanina, nga nag-iagom sa makong epidemya. Mahatag ang tatawali ang kapiskay sa inyong pangyalas. Pitanya ka na mo ang grasya, na magkaiusa kami sa pabuti, alang sa kayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga itinahangin. Ginoo, among ipamay, pinahagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, na nagapuyog ng gahay, ubang kanino, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, Yang po kami, San Rafael Arcangel, yang po kami, San Roque, yang po kami, San Lorenzo Ruiz, yang po kami, San Pedro Caluso, yang po kami, San Luis Maria Zuniga, yang po kami, Beata Maria Luisa Axis, yang po kami. Pag-ambot sa consecration of the human race to the Sacred Heart on the feast that Solemnity of Christ the King. Mag-ampo kita, matamis umuyamot ng Jesus, manunubos sa katawhan tanawa kami sa dakong pagpaubos na nagaluhod sa tubangan sa imong altar, imo kami ngabuot, kami mahimo, ug aron kami makapuyog sa hingpit na pagkahiusa kanimo, kaming tanan ug ang tagsa-tagsa kanamo sa dakong pagkigugma nagahalad ining adlaw sa among kaugalingon nganha sa imong bilinhon kasing-kasing. Daghan pa kay naalaot, wala gayon makaila kanimo. Daghan ang tinamay ang insay mong mga sugo, bibiya kanimo. O maluloyon Jesus, kaluyan mo silang tanan, ug daniha silang anha sa bilinhon mong kasing-kasing. Maghari ka, Ginoo, dili lamang sa mga anak na magsinuganon nga wala gayon magpahilayo kanimo, kundi usab sa mga anak mong mausipon ug mabibiya kanimo. Papaulia sila pagdali sa amahan ng balay, kundi mga matay sa kagutom ug kahangol. Maghari ka unta niya itong linimbungan sa sayo, kung sa Espiritu sa kabigtilan, nagpuyo sa nahimulag kanimo. Pabalika sila o
sa dungguanan sa kamatuuran ug sa kahiusa sa pagtuo aron sa labing madali matukod ang sa alamang kapundok sa kahayupan ubos sa usa ka magbalantay. Hatagi Ginoo ang imong simbahan sa kalig-on ug sa himpit nga kagawasan. Tuguti ang tanang lungsod sa kalinaw sa iyang kahimtang. Himuang nga sa tanang dapit sa kalibutan mabati ang usa lamang katingog. Daygon ang kasing-kasing Dios nun ginikanan sa atong mga kaluwasan. Kaniya ipahinungod ang mga alawiton sa dungog ug himaya sa tanang katuigan. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Kalihog iluko inyong mga ulo, pangayoon ang panalangin sa Diyos. Ang Diyos nga gamhanan sa tanan, maglikay kaninyo kanunay sa tanang dautan, ug magbubo nga mahigumaon diha kaninyo sa mga hatag sa iyang panalangin. Amen. Maghimo siya nga sa inyong mga kasing-kasing moungod sa mga pulong sa Dios ug maghimo nga mapuno kamo sa mga kalipay nga walay katapusan. Amen. Ikaplagan unda kamo nga mga maalam ug sa mga maayo ug matarong matinumanon kanunay sa mga balaod sa Dios ug mga himo kamo nga kauban nga manunod sa malubulubyo sa langit. Amen. Ug ang panalangin sa Dios nga makagagahom sa tanan, ang Anak, Ama, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na Santos na Misa, muli kita gano'n po ang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Banana namin sa matagagaya, gata namin po nito. Pasalo ako niya sa mga isa. Ang mga nagpapasalo kami sa nagsala, panamon ko, hindi mo kami ibigyan sa pagsala. Pinangaraw sa kanya sa datatan. Maghimaya ka Maria, nasunod ka sa grasya ang ginawa na kanimo. Walahan ikaw sa babae ng tanan, walahan sa magbunga sa tiyan mo na sa Kristo. Santa Maria, anak ka sa Diyos, sa buwang kumpunin ka sa sa oras ng kamatay. Paulay na tayo inihatag ng kanila o Ginoo. Pinunta sila sa kalinaw,